Yo! What's up, manana? Hold up. So karon no guys, bago ko ligo kay magtuko og PhilHealth. Yo, yo, yo. Oh, napipakita ninyo no. Tripod made by Eleo. That's me mga loloy. Wala ka oy, minunggol. Minunggol ako ni guys. Oh, wala na ba? Okay. Tara guys. Unsa akong gigamit guys? Stick glue. Duha ka kuan sa talan. Sini siya taklob. Gago! Ha! Mana ako introduce akong tripod nga ginama no. A few moments later. Yo! Ako yung gagawin niya. Nag-uban mi magkuha mi kwarta sa Metrobank. Kay rich kid mo na siya. Rich kid! Ayaw ba? Nagdala ko? Oh, siyempre, magkuha mo sa kwarta. Magkuha mo kwarta. Oo. Ano to? Parang ginawa ko. Ay, kung wala. So, balik ako. Yo! So, karoon no, kay galakaw na mi. Oh, yun. Oh, likod ko kay Ranindot bitaw. Woo! Guys, welcome to Roqueta guys. Ano siya guys? Init to kayo. Init to yung to. Doon naman na itong mga kuan niya. Mag-hike na talo. Dito, di ba ni Manila? Yo! Pasikat sa siyang kabayanas. Oh, bro! Di ba? Kasi gusto ka makuha ng bayan natin. Nanyarag mga kwarta ko, anin. Oh, wala ka mga kwarta ko, di vlog, yo. Bag mo. Oh, isang gandol yun, no? Kasi pasikat eh. No? Dito ako balay, guys. Kita mo. Dayan, diha ang Metrobank. Ha! Implement Dito. niya. Ano? Ang Biru kayo, kaya kita hike lang zata. Painit! So, danami guys. Welcome to Metrobank. 12 seconds later. Mana siya kuha diri guys. Bilag 10 mil po yung ikuha diri sa Metrobank. Kasi Mga ako namin ginaghan si Porta. Hindi siya kaya. ayaw ko. Anong masasabi mo sa Roqueta? Kapit namin mga bot guys. Yan ni kagamay ang Roqueta. Nanami sa Rich kid na kung igagaw. Twenty minutes later. Tumawag ko namin sa PhilHealth guys. Dito yung kanina. Yeah, sa PhilHealth.
Sa video ba? Pwede mga tanan, Chef. Kanang, pwede rag kuan, local nga birth certificate, Pili man sa na registry number. register number. Gago! Salamat, Chef. Yo guys, di ka namin dito, mabalik ra ko niya. Korean guys. Ngayon siya yung dito mga dito, mga on na diri pag una siya update guys. Ano ba yan ba? Biyunis, kanindot sa kusandal oh. Pang Korean. Korean ako. Why laba? Si Ulo ba, di mo na laban, bugo. Kay kuha na siya, ladder na siya. Sabi siya ladder? Ito bang dula nga, snake yung ladder. Gago! Kabot na mi guys. Tindahan sa kuwante. Uy, go! Okay, man, ate. Hi. Kabot na mi na tindahan sa kuwante guys. Tinupugot ko angkol. Yo! Pag mapaalot mo, taga-rukitan yan. Diri lang oh. Kana guys. Taas na ba kayo magbuhok? Ano lang sa Lancy Barber Salon and Body Wellness for men and women. Ana, ay mga lontay. Hi saya, hi. Hi! Nice. Out of Pico! So, diri ko tigalutan kay diri sa mga forum guys. Ako adto sa mga angkol ano yung birth certificate nga local. Yo! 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 So, na naman requirements na lang. Philhealth. Philhealth guys. Padong na umping. Eventually. Six hours later. So, what's up, no? Yo! Humana na, Jod! Wala po ka video na ganina kaya nahutdan ko ang memory. Yo! So, humana na ko ganina, guys. Mana yung resibo. Tara ang MDR. MDR. Tapos, ang halaka, uy, kanais bo. Uy, yo, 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 yo. So karon ako gigamit ko guys, katong gipakita na ko ganina nga tripod nga hinimo ni Elio. Grabe na jud. Uy, yo, wala ako gigamit guys. Murag true. Tat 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 tat. Kuan ko na yun. Oh? Yo! Ako lang ginama guys, no? Ako yung Korean? Ano yung mga magic sarong ah? Leo ba? Yo! So mga natunaw guys. So, don't forget to click like, share, comment lang po dun sa inyong gusto i-comment. Then subscribe. Ay kalimot sa bell. So, peace! Yo!